Good morning Philippines, magandang umaga Luzon, o maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Adlaw Huwebes, Oktubre 12, 2023. Ako ang inyong alagad sa balita, Athalia Saniel. Ang ulo sa mga nagbagang balita. Weather forecast, na ay bagong LPA. Sa local news, usa ka libo ka residente sa Bonifacio, mis-ok nakadawat og cash assistance. New City sa CDO, 20K housing units buhaton. 60 ka armas gisurrender. Sa national news, nagkalain-lain nga mga kontemporaryo, tradisyonal nga arte sa gipakita sa Manila Fair 2023. Propaganda, China gipapahawa ang barko sa Pilipinas gikan panatag. Ug sa international news, ang sample sa asteroid sa NASA adunay sulod nga kritikal sa kinabuhi nga tubig ug karbon. Kagahapon sa buntag, ang Afghanistan nakasinati na pod og linog nga may gitakda nga 6.3 nga kusog. Sa entertainment, Pilipinas daog sa Miss International 2023. Latest sports, PVL nagmando og bagong sistema sa AFC. Magpadayon tagpamati sa atong mga news, mga karab. Weather forecast. Posibleng maporma ang bagong low pressure area sa West Philippine Sea karong Huwebes bisan pa man kini palayo sa nasod. Matod sa taga ABS-CBN meteorologist nga si Ariel Rojas. Matod kay Rojas, mudagom hangtod mag-ulan sa dako nga bahin sa nasod mga Miyerkules human ang low pressure area nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility. Pasado alas 11, ang LPA kay 815 km silangan sa Surigao City, Surigao del Norte. Wala kini mahimong bagyo tungod kay maapil kini kasuyop sa wind cycle sa bayong Bolaven nga mikuso-kuso sa Mariana Islands. Sa mga dapit sama sa Batanes ug Babuyan Islands, adunay mahinay nga pag-ulan tungod sa hangin gikan sa amihanan silangan. Unya sunod ang bugnaw nga hangin gikan sa amihan. Magpadayon ng epekto sa tugnaw nga hangin gikan sa amihanan silangan sa Northern Luzon hangtod sa katapusan sa semana. Sa Metro Manila, magpadayon ang madagom nga panahon ug mag-ulan sa laing-laing oras, pero posible pa nga magpakita ang adlaw sa mga panahon. Mga karob, extra careful ang tano kay ang kaning mga ulan kay kaano ba ni kanang di ta magkumpiyansa kay kalit-kalit tani sila mag-ulan tapos maghinay-hinay kita sa mga landslides, and kung mukusog na ang ulan basig magbaha, dali ra ba kay magbaha dali sa tundapit, bantay-bantay ka mo mag-evacuate ka mo kung mutaas man galing ang level sa tubig. Usa ka libo ka residente sa Bonifacio, mis-ok nakadawat og cash assistance. Moabot og usak 1,430 nga mga residente sa Bonifacio, probinsya sa Misamis Occidental, ang nakadawat sa cash assistance nga moabot sa 9 million ubos sa Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS programs. Matag benepisyaryo, nakadawat og 3,000 cash nga matod kang acting Mayor Ricky Bulahan, makasustento na sa matag residente. Kini atong ayuda wala nilabot sa election matters. Naghatag ta ninyo og ginagmay nga assistance para inyo magamit sa panahon nga wala pa intawon ta naka-harvest sa atong humayan, ingon ni Bulahan. Dugang paniya, ang atong katawhan sa lungsod sa probinsya nga kinahanglan atong maimplementar, mabati ang projection o paglantaw sa probinsya nga mao ang 5Ms. Misa-misnon, magpuyong malinawon, malambuon o malipayon. Ginlantaw sa Misamis Occidental Provincial Governor Henry Owaminal ang kaayuhan nga gibuhat ni Bulahan sa syudad nga maayo ang pag-ariglar sa mga buluhaton o pagdasig sa katawhan. Tungod sa maong paagi, mabalik sa mga katawhan ang maong buhis ninyo. Pinaagi sa serbisyo o mga proyekto. Ang pagkamatinud-anon ato kining ipadayon ug ang pagkamatinud-anon nga liderato
dili lang gikan sa probinsya, kundili ngadto sa lungsod paingon sa tagsa-tagsa ninyo ka barangay, matod ni Owaminal. Ug nakadawat ang mga taga Misamis Occidental no, mga parte sa Misamis Occidental nga nakadawat sila og cash assistance nga tag 3,000. So maayo kini, salamat sa paghatag. Kay dako kay ni siya og tabang sa mga mga residente dadto sa Misamis Occidental. New city sa CDO, 20K housing units buhaton. Moabot og 60 hectare nga project ginganlan og new city sa Barangay Lumbia magpasigarbo sa syudad nga maghimo og 20,000 ka housing units og substantial tax revenues. Oro Trade and Investments Promotion Center o Oro TIPC Chief John Asuncion niingon nga katunga sa hektarya kay para sa benepisyaryo sa pambansang pambahay para sa Filipino Housing Program o 4PH of President Ferdinand Marcos Jr.'s administration. Matod pa ni Asuncion, 20 to 25 ka tuig gikan karon ang new city moabot sa presyo nga 100 billion o muhatag og milyon sa syudad. City Administrator Roy Hilario Raagas said nga ang LOIs nag-ingon nga adunay mga unang investors nga unang mag-invest sa project. Gidugang pa niya na ang Department of Housing Settlement and Urban Development o DHSUD nagsugod na sa pagdevelop sa yuta para sa proyekto. Ug nanasan sila gitukod nga housing units no sa taas nga bahin sa Lumbia ug para daw kini sa mga benepisyaryo sa 4PH nga gikuan ni President Ferdinand Marcos Jr. sa ilang program. So salamat kaayo kay hadagan ninyo sila og mga balay. Sa 60 ka armas gisurrender sa usa ka management na building ang 60 ka armas sa Waterfront Police Station, Cebu City aron sa pagbantay niini. Gibil ng mga armas sa opisina sa usa ka security agency. Nakolekta ang mga klase-klaseng armas pareho sa 15 ka shotguns, 39 ka .38 kalibre nga revolver og 6 ka .22 nga revolver. Gipanag-iya ang mga armas sa usa ka security agency para magamit kini apan nanirado kini tungod sa pandemya. Matod ni Police Lieutenant Colonel Albert Kilitorio, hepe sa Police Community Relations sa Cebu City Police Office, nagpatabang ang agency sa ilaha aron masuta pa ang dagang pang-armas nga gibilin sa security agency. Anaa sa kusodiya sa kapulisan ang mga armas o mamahimo nga makuha kini pagbalik kung anaay saktong mga papeles niini. Og darita sa national news mga karab, ang Manila Art Fair 2023 usa ka gidahom nga kalihukan sa local art scene gisugdan sa SMX Convention Center sa SM Aura ni adtong Miyerkules. Uban sa kinatibukan nga 32 ka mga exhibitors o kapin sa usa ka gatos ka lain-laing artist, ang art fair karong tuiga nagpakita sa lain-laing hanay sa mga artworks. Ang tema sa art fair karong tuiga mao ang bag-ong kontemporaryo. Tungod kay ang mga nag-organisar nagtinguha sa pag-establisar sa presensya og kontemporaryo o tradisyonal nga mga art sa Manila. Matod ni Gab Loste, ang art fair director, ang kalihukan nagtumong sa pagpasiugda sa nagkalain-laing artistic media. Lakip ang tradisyonal nga mga painting, sculptures ug bisan digital art. Ang among katuyuan matag tuig mao ang pagdala sa arte sa unahan sa mga hunahuna sa mga tawo, gipahayag ni Loste. Karong bulana, ilabin na nagtimaan sa selebrasyon sa mga museo o mga galerya nga naghimo sa Manila Art Fair nga haom nga kalihukan sa pagsaulog sa kadato og pagka-maugnaon sa lokal nga talan-awon sa mga arts. Lakip sa gyapakita nga mga exhibit, mao ang usa ka talagsaon nga porma sa art nga gihimo gamit ang mga lansang
ug mga hilo aron makahimo og makuti nga mga hulagway. Sana all kay ni mga naay talent sa arts no, kay dali na kay sila makakita og mga designs, dali na kay sila maka-create og design silang hunahuna baga bilang mga lawak silang imagination nga kanang ilang talent pwede nila na pagpakita makakuan og money pagkitaan, so maka-gain sila og money through their talent. So sana all kaayo kay naa sila ing ana nga talent. Naa pagyapunta sa national news mga karab. Propaganda, China gipabahawa ang barko sa Pilipinas gikan panatag. Ginganlan sa Armed Forces of the Philippines Martes ang China nga ang pagpahawa niini sa barko sa Pilipinas gikan panatag shoal sa West Philippine Sea parte sa ilang propaganda. Ingon pa sa China Coast Guard adtong Martes nga gibuhat nila ang protocols aron mapahawa ang barko nga gapanghilabot bisan pa sa kadaghang warning nga ilang ginahatag. Gikuptan sa China ang ilang giingong indisputable sovereignty labaw sa shoal nga ilang gitawag nga Wangyan Island. Gikumpirma ni Runner nga adunay Philippine Navy nga gahimo og maritime patrol duol sa panatag pero wala kini naghilabot sumala sa giingon sa China. It was challenged by the Chinese Coast Guard, but it continued its mission and it was not driven out. It was doing its mission, which was maritime patrol. Ingon pa niya, gidugang pa niya na kinitanan kay palakad sa China o ang Chinese propaganda. We will not allow them to drive us away. It is our duty. It is our right to make sure that our fishermen can fish in our exclusive economic zone, matud pa ni Bronner. Og dirita sa international news nga bahin mga karab. Usa ka sample nga nakolekta gikan sa 4.5 billion ka tuig nga asteroid nga Bennu adunay daghang tubig ug karbon. Gipadayag sa NASA kaniadtong Miyerkules nga nagtanyag dugang mga ebidensya alang sa teorya nga ang kinabuhi sa yuta gipugas gikan sa kawanangan. Ang nadiskobrehan nagsunod sa usa ka 7 ka tuig sa biyahe ngadto sa layo nga bato isip kabahin sa Osiris-Rex nga mission nga naghulog sa iyang bilihong kargamento sa desyerto sa Utah sa miaging bulan tungod sa makuti nga siyentipikong pagtuki. This is the biggest carbon-rich asteroid sample ever returned to Earth. NASA Administrator Bill Nelson said at a press event at the Johnson Space Center in Houston, where the first images of black dust and pebbles were revealed. Ang carbon mikabat sa halos 5% sa kinatibuk-ang gibut-aton sa sample, ug anaa sa organiko ug mineral nga porma. Samtang ang tubig kay nakalak sa sulod sa kristal nga istruktura sa mga mineral nga yutang kolonon siya miingon. Nagtuo ang mga siyentista nga ang yuta adunay mga kadagatan, lanaw og mga suba tungod kay kini naigo sa nagdalag tubig nga mga asteroid upat ngadto sa 4.5 billion katuig ang milabay. Nga naghimo niini nga usa ka puy-anan nga planeta. International news diapunta mga karab. Afghanistan, padayong gisusi sa mga otoridad kung aduna bay laing kinabuhi nga nawad-an human sa bag-o nga pagtayog nga may kusog nga 6.3 magnitude ang gitayog sa Afghanistan kaniadtong sa buntag. Simulad dyan ng sayek ang tigpamaba sa Disaster Management Ministry, miingon nga sila nagkoordinar na sa mga ahensya nga responsable alang sa pagpangita sa mga patay o nasamdan tungod sa bagong linog. Base sa talaan sa United States Geological Survey, nahitabo ang linog sa layong 29 kilometers ngadto sa kasadpang bahin sa Herat. Tandaan nga naapektuhan ang mga libuan ka mga tawo ug 2 ka milyon ka mga tawo ang gipatay human ang lindol mihitsuran ni adtong Sabado.
aniya nakita sa bahin sa celebrity news mga karab. Pilipinas daog sa Mrs. International 2023. Nagpadayon sa paghimo sa ilang marka sa international pageant scene karong tuiga ang mga Pinay. Ingon nga si Helga Serbo ni daog sa Mrs. International 2023 sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ang iyang kauban nga Pilipina nga si Elaine Mangawang ni dawat sa international title. Niya ang ubang makadawat og title sa giingong pageant. I am Model Search International Ambassador Chansey Ke of Cambodia. I am Model Search International Global Angelina June of Malaysia. I am Model Search International Tourism Alison Gal of Australia. First runner-up Nguyen Thi Minh Thuy of Vietnam. Second runner-up Myo Myo Tha Kiao of Myanmar. Si Serbo ni-graduate og BSBA Major in Financial Management sa Centro Escolar University, Malolos, nga usa sad nag-congratulate sa iya sa ilang Facebook page. A manifestation of Escolarians radiating beauty and elegance in international stage. We are proud of you, Ate Helga, ingon pa sa post. Nagpasalamat sad si Serbo sa suporta nga iyang nadawat gikan sa iyang mga kabanay. Grabe gyud kay ning mga Filipina beauty no kay mapakuan yun nila sa international ng mga kuan pageant. So kusog yun kay niya atong mga dugo, mga Pinoy no ka dili lang tan nila nga mabasta-basta kay mga gwapa mapunta gwapo. So pwede gyud mo appeal og mga pageant ang mga naay confidence ilang kagulingon. So salamat sa ayo sa pagrepresent sa Philippines, ma'am, and congratulations. Anian nanta sa sports news. PVL nagmando og bagong sistema sa AFC. Mibarog ang Premier Volleyball League o PVL alang sa ilang katapusang komprensya apan adunay mga kausbanan ato sa mga dula. Niadtong Miyerkules, gipahibaw ang mga kausbanan alang sa All Filipino Conference aron nga dili madugay ang mga dula. O kini mao ang pagsiguro nga muman ang timeout sa mga coach matag set. Sumala ka Sherwin Malonzo, ang bagong direktor sa kompetisyon, ang liga magpatuman lamang usa ka technical timeout matag set. Di pareha sa duha ka timeout sa una. Kini mahitabo lamang kon usa ka team nakakuha nag 13 puntos sa set. Walay technical timeout sa ikalima ka set kung moabot ang dula ngadto sa desisyon. Tungod sa video challenge, mitaas ang mga dula labi na kung moabot sa 5 ka sets. Busa karon, atong gipatuman mao ang usa ka technical timeout ni ini sunod nga komperensya. Busa ang unang team nga makakuha og 13 points naa na ang technical timeout. Mahimo sa usa ka minuto o usa duha ka minuto depende sa hangyo sa signal. Matod ni Malonzo. Ang PVL musugod sa ilang komperensya sa Oktubre 15, Domingo, dito sa Smart Araneta Coliseum. Mas mahimo pa kining exciting tungod sa unang duwa laban Creamline Cool Smashers o Choco Mucho Flying Titans. Mga karab, exciting kining kaning atong tanawon nga sa October 15 sa PVL kay ganahan kay kay Creamline Cool Smashers o Choco Mucho Flying Titans. Despite sa ilang gibag-o nga system, exciting gyud kaayo ni sila tan-awon kay Team Chocomucho Flying Titans magog ko. Dirita sa international feature mga karab. Medal of Honor Monday. Si Army Corporal Robert H. Young nga natawo sa 1929 sa California, nagpakita og dako nga kaisog o kaluoyon sa panahon sa gubat sa Korea. Bisan pa nga 22 anyos pa lang siya, miapil siya sa army ni atong 1946 pinaagi sa pagbutang sa iyang edad ug bisan gisaligan siya sa pagbantay kang General George C. Marshall ato sa usa ka biyahe paingon sa Moscow. Mire-enlist si Young ni adtong 1949
o nagsilbi sa Korea uban sa Company E 8th Cavalry Regiment 1st Cavalry Division. Niadtong Oktubre 9, 1950, kitambagan sa unit si Young sa usa ka makusog nga atake sa kaaway samtang nag-atubang sila ngadto sa Pyongyang. Na-injured si Young apan wala siya mopaila og pag-evacuate. Pinili niya nga magpabilin o makipag-away. Gipakita niya ang dako nga kahayag pinaagi sa pagpatay sa daghang kaaway nga mga sundalo, pagtuyok sa pagpamusil sa tank o paghatag og unang tabang sa iyang mga samarang kasagaran. Sa kasayon, gisalikway ang iyang tibuok platoon og namatay si Young tungod sa iyang mga samarang kasakit niadtong Nobyembre 5, 1950. Iya siyang gipromohan ngadto sa ranggo sa corporal human siya namatay ug nadawat sa iyang amahan ang Medal of Honor niadtong 1951. Ato sa iyang pagpangalagad sa Korea, si Young usab nakahimo og dako nga epekto sa kinabuhi sa mga walay puloy-anan nga mga bata. Pinaagi sa paghatag og mga kalakip o kabalayan kanila. Kaniya siya gadakog pagkita sa usa ka orphanage nga nailhan nga mga Boys Town, Korea. O gimugnaan og monumento diha alang kaniya. Ang dakbayan sa Vallejo naghimo og usa ka Robert H. Young Day aron sa pagdumdum kaniya. Ubisan miadoptar ang iyang kapatid og usa ka anak gikan sa orphanage o gipanganlan niya kini og Robert alang kaniya. Ang kahayag ni Young nagpadayon gawas sa iyang makusog nga mga buhat sa gubat. Nagantos sa kinabuhi sa dagang tawo pinaagi sa iyang mga paningkamot sa katawhan. National feature, ang pagtudlo sa mga kabatanunan sa pag-aligra sa Cordilleras weaving industry. Si Roda Gamong Passion, usa ka maghabilin gikan sa probinsya sa Kalinga, determinado nga ipreserba ang tradisyonal nga practice sa laga o paghabol, nga gipasubay sa mga henerasyon. Nalamdagan siya o paghabol sa edad nga 12 o karon gitulo niya sa iyang mga anak, nga mahimong bahandi sa kultura o panginabuhian aron suportahan ang ilang edukasyon. Ang iyang anak nga babayi, si Roan, nagbaligya og mga textile sa Kalinga online. Ang mga disenyo giila nga tinuod nga kalinga nga tela nga adunay kasaysayan, nga naglangkob og habol nga nagsunod sa lagom nga Chico River. Ang paghabol nahimo usa ka importante nga industriya alang sa daghang pamilya sa rehiyon. Naghatag ekonomikanhong kalambuan o kahigayunan sa edukasyon. Sa Lubuagan, Kalinga, aktibong gipromotar ang ilang tradisyonal nga paghabol isip bahin sa One Town, One Product o OTOP program. Ang Department of Education nagsuporta sa pagpangalaga sa kultura sa Kalinga pinaagi sa pagsalmot sa paghabol gamit ang backshop sa curriculum sa eskwelahan. Ang lungsod nagselebrar sa Laga Festival aron ipadayag ang importansya sa kultural sa paghabol. Gani, ang rehiyon sa Cordillera nagtukod sa Cordillera Weaving Industry Council alang sa suporta sa lokal nga mga manang-ilog o mga promotor sa paghabol isip usa ka ekonomikanhong industriya. Ang Department of Science and Technology o DOST nagbukas og usa ka inobasyon nga hub alang sa mga habol nga gamit ang fiber sa bao aron pagpauswag sa kakayuhan sa industriya sa paghabol. Aron matinud-on nga mapareserba kini isip usa ka importante nga bahin sa kultura sa Cordillera. Og sa tourist attraction mga karab, Red Sand Beach. Higala gisumhan na baka diri sa mga White Sand Beach o halos nasuruyan na nimutanan mga dagat or White Island diri sa Pinas. Ayaw kabalaka kay masulayan na sad nimo ang bagong color sa balas diri lamang sa Misamis Oriental. Maka-excite ang pag-explore sa Red Sand Beach sa Talisayan, Misamis Oriental. Isip alternatibo sa karaniwang mga destinasyon nga may puti nga baybayon. Bisan pa og adunay mga debate kabahin sa color sa balas,
abli sila sa pagsulay og bagong eksperyensya. Nahimutan kini doon sa Sipaka sa Talisayan. Ilado kini sa mga beach party o kasaulugan sa Holy Week. Gakadugay gakataas ang turista nga gaanhi sa lugar. Tungod ana mas giganahan pa sila nga mas himuon pa kining exciting sa tanan. Ang Red Sand Beach ahimong Instagram worthy tungod sa iyang malabig ug masarap nga tubig ug view. Sa ubos nga 10 pesos nga bayad sa pag-entry sa Talisayan, Misamis Oriental, gina-look forward nila ang pag-enjoy sa ilang bisita sa Red Sand Beach human sa pagkawalat sa pandemya sa COVID-19. Mga karab, for our change, gyud ni siya no kay sumhan naman kita sa White Sand Beach, mga yung ana, so nana po'y Red Sand Beach. Dool rin kay ni siya, mga pila ra ka hours drive, paingon na siya sa Butuan, So dool-doolan na siya, so nagsabot-sabot kami sa akong pamilya, kumuad to ba mi or dili, kay 10 pesos ra yun ang entrance. Tapos free na ko sada kay ni siya, taas, daghan yun kay ni siya og mga tao nga gaadto sa lugar, kay nindot gyud kaayon siya and Instagram worthy. Sa mga hilig mag-picture o mag-Instagram dira, pwede gyud kayo muadto dito sa Red Sand Beach sa Talisayan. Trivia lang mga karab. Nakabalo ba ka, Chada Ray naa sa CDO? Ang dialect sa Cagayan de Oro halos pareha sa Cebuano dialect nga ginganlan og Visayan nga lengguwahe. Apan aduna pay pipila ka mga pulong nga nagkalainay. Usa ka mayong halimbawa mao ang paggamit sa mga Cagayanon sa ekspresyon nga Chada. Kaniadto gisulat usab og Chada. Ang pulong sa ilang kauluhan naglangkob sa kahulugan sa nindot sa Cebuano. Kini mao ang kinauyon nga ekspresyon nga gigamit sa mga Cagayanon alang sa pagdayeg sa usa ka butang o pagpahibalo og positibo nga naghatag og kalipay. Kauban sa pulong nga Chada, mao ang pulong bibo nga maghulagway og lively o puno sa kalingawan. Nahimong pinaagi niini ang mga Cagayanon paghulagway sa bisan unsang positibo nga naghatag og kalipay. Sa pinulungan Chada, usa ka ekspresyon alang sa bisan unsang nindot. Kauban niini ang pulong bibo nga naghulagway sa lively o kalingawan. Kini nga pulong ang labing maayong pagsulay sa kahimtang sa mga kasaluugan sama sa mga piyesta, party, parada, konsyerto o bisan gamayng pagsaulog sa pamilya. Dugang sa tong local news mga karab no, nanggawas mi, so nag-interview mi og nag-interview mi og kanang karnihan, kanang owner sa karnihan kung masusi nato kung unsa na bay presyo nila, gababa ba sila o taas, so ato ning tanawon. So naata karon dari sa karnihan no, and mag-interview ta ni kuya kung unsay kuan siya ang karnihan karon. So unsay name nimo kuya? Junjun. So far nana kay halin karon? Nana. So kamusta ang halin po nimo sa pangadlaw kuya? Okay ra gyapon maskin lisod ang panahon. Unsay halin nun nga parte sa karne kuya? Tiyan ug ang ribs. Tiyan og ribs, kay ang ribs pang sabaw-sabaw no, tapos ang tiyan mura pang adobo, mga ingana. So unsay barato nimo nga karne kuya? Bupog ra gid. Bupog kada asa na kani? Pang sabaw lami ni siya, pang sabaw mga sinigang, ingana. Unsa puy mahalon nimo kuya? Tiyan ra. Tiyan. Oo. So napoy gapalit og mga ay napoy ko ano kay kanang kanang kasi tawag nang gina-roll nga lechon dito. Oh, lechon belly. Mao na siyang tiyan. So ingana ang ginapalit. So unsa puy kuan ya kanang nisaka ba or niubos ang kuan si mong karne? Iubos mi karon. Niubos. Mga duha na ka bulan siguro tulo. Pila po kilo? 320, 340 ang tiyan. So unsa niya kinumpra gyapon ngani or nakay-own nimo nga kuan sa supply sa karne? Ra gyapon. Pinalit ra sa mga farm ba. So mahal pod or barat? Ay igo-igo ra gyapon makaginansya. So estimate lang kuya, ayo lagi say ang exact nimo nga amount. Pila mong halin sa kita sa isa kadlaw kana estimated lang. Nasa mga 18. 18K. Oo. Oh, ano si kuya ganyan na mingaw daw ang iyang pagkita pero tanawan naka 18K siya sa isa kadlaw.
Humble kay si Kuya. So, salamat kaayo Kuya. Palit na mo dari kang Kuya Junjun, dari dapit sa atmang sa Mickey's food product o sa glaze nga donut. So, salamat kaayo Kuya sa pagkuan sa interview. Sige, salamat. Sa Christmas countdown mga karob, aduna na lang tayo 74 days before magpasko. So magandam-andam na kita sa atong mga kwarta kung para atong mahatag sa atong mga pamilya, pang gifts o sa atong panghanda sa lamisa. Ug maog kadto ang balita nga ato nakuha gawas usulod sa nasod. Please subscribe, like, follow and share Pinoy Robon YouTube channel. O daghang salamat sa inyong pagtanaw sa Pinoy Rob News Channel Cagayan de Oro. Ako nagahangyo usa pa nga mag-support and subscribe and turn on notification for more updates and info. Subli, daghang salamat ug dalaygon ng Dios.